Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Himula di ko di mong buang! Ha? Hey. Maayo kay kamuingon ako! Nga kalimtan na to ata ng taos atong kaghapon pero ikaw! Nagpunay pa di kag handom ni atong Angeli! Honey, nagdamgo na ko. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. Patuon ko nimo? Okay. Dili ko pugos mo sa pagbato. Pero ang tinuod mo ori akong gisulti. Ako nadamguhan ang naitabo. Katong ako siya nadasmagan, honey. Honey, wa kay daw tang naitabo ni Angeli. Nga naman ka doon ah. Maproblema ka? Maguol ka? Kay ang tinuod, dili pa di kaandam ang mubiya niya? When I said I do, ato adlaw nga matubang tas pare, wa ko magbinuang. Wa ko magpakaroon ingnon. Maong please lang. Ayaw mo tayong hugaw ang imong una-una. Aron di sa ko magkasultig bati. Sa atong paglupad pa ingon ning layong dapit, ako nang gisaad pag-usab sa kong kaugalingon nga magtarong gyud ko sa kong pagkabana. Ug buhaton ko tubis kong mahimo nga lipayon ka nga akong asawa. Okay. Palabyon ko niya. Oh, sorry. Makagusto lang ta siya ng flowers nga akong gipalit para niya. Unang higayong imuduaw ko niya sa resort. Gikan na itong iyang pagpauli. Human siya mo check out sa ospital. May na lang. Kay okay ra siya, yung panidax. Pero ang sakit kaya nasud sa iyang una. Nga tensyonado man kayo nga miapura si Dax na ako. Aron lagi na akong doon si Angeli. Nagplano naman unta ko nga dili na magpakita aron pag-avoid sa debate nga may tabo. Magdebate na sadbi. Hey! Nausab na gid si Angeli. Pintok na kay Manolti. Ug mura na hidog lalaki nga bagsik na kaayo. Yan ba rin bayahan na? Tingalig malangan ako. Ato na ko sa resort. Unsa na sa kana ako sa pag-atubang katong gagang dako, no? Bahala nagmanuyo. Oy, Dax! Oy, pukawa na lang ko to si Angeli. Kay taas na kayong adlaw, oh! Na mapas mo o nasadang babayhana na. Okay, sige na. Ibilit sa ka-discounter, ha? Kaya may gikuha lang ka dito si Picto. Mabalik na dahil ko. Girl! My friend! Angeli! Wake up, sleepyhead! Kaya taas na kayong adlaw. Ayaw pa bumuriyahang imong kaon, oy? Girl, please, bangon na. Oy, wa may kisaw. Musod ko sa kwarto ay. May gibati na siya nga dugay man kay nakamata. Uy, abierto man din kwarto. Anong nag-usik pa magkupanawag? May pabalik sa kusod. MJ! What's siya din sa daanan? Naligo? Girl! Lakas ba niyo? Nana, was si Angeli. Ha? Uy, pagtarong, oy! Huwag ko magkumidya, oy. Pag napayihag ng uban niya mga gamit, Uy, maugda ko ako magtuo. Magtuo nga, iyan yung plano nga mabuya sa dini sa resort. o niya, asa naman na siya? Asa naman sa to siya? Ay, mauna ayaw ko pakutan na. Kawag kay katubag ni mo. Kay kung doon na pa, ganihan akong mag-ingon ng tani mo, nga pukaw na ako si Angeli, mayroon ka. Gisultihan ta na unta ka, nga kisa may ako pukaon. Nga rawa naman siya. Ay, pastilan. Oh my baw, nga miskirda na sa siya. Naunsa naman tao ni si Angeli? Good morning. Oy, hey, good ang morning, Ron Chris. Ha? Ang imong amigo, nasudlan na sa bakukang ang uo, kay gilayasan mi. Unsa? Maulagi. Nilakaw, wa man ang hid na mo. Gikaryan niya pang leslayas.
Nga naman, nagbingkil mo? Uy, huwag kita mi ha. Huwag may kasahan niya. Gabi, kanindot pa sa mood. Pagkagabi, na mo nga nagbintra sa ni hapon mi. Oh, nagtabi mi. Ay, pastilan. Ako pa dayong giingnan si Dax. Ay, nga pukaon siya dito kay Udto na. Nga, wa pa magbata. Ay, nabala ka magugo nga mapas mo na sad. Kisa may pukaon. Nakuha naman yung tao dito sa kwarto. Ako sa sihon ang mga bus terminal. Ang airport, pier. Dax, dyan ang mga buwak. Hali? Han? Shit. Hey, nasuko ka. Nananok na gani ko. Ay, naku gilabti. Sorry, Han. Naglai lang ang kong lawas. Iyo. Nasa na ka? Huwag ko kay baw. Gabi pa ni. Hansa? Unya naka-afford kag tupad na ko gigda? Patakdan ko nimo? Grabe ka ha? What? Pwede ba ayaw kong insulto ha? Naunsa ko ka. Asawam ka ka. Kada ba ingon manana ang imong sultihan? Nga mura mahinog. Doon ako'y sakit ka mananakod. Who knows? Oops. Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Nadine, Magsinabtanay lang ta ha. Kay wa di ko maanad nga makig-uban og higdag tawo nga may sakit. Mas maayong adto ka sa ospital, adto ka mag-istar hangtod nga mamaayo ka. imor ko ino na napagsulti. Inay maninguha ka sa pagdanan ko sa doktora. Imor kong abogod sa pagpaadto sa ospital. Di ba, una sa tanan, ikaw ang mangunay sa pag-atiman nako kay imo kong bana. Humana ti ka ina, nga wa ko maanad sa pag-atiman og masakiton. And never kong nangandoy nga mo. Ay lang nagtuwa sa. Kaya busamot nga akong gibati kung maminaw pa ko niyo. Na, ako na maninguha nga makaabot ko sa ospital. Dax, nakaluto na ko. Lakaw na dito sa kananan ka, kay atoon pa na ko spekto. Ayaw na, nana. Unsa ka? Siguro wala sa piktos pagkakaon. Kaya anhin ako sa counter. Mapamugutom ma. At tuon raw niya ka kumukaon ko. Ay, si Angele. Mikaon ba ka to, no? Murag ka tubay ka na rin mo. Patay na ako. Pasaylo ako ninyo. Naibago kung sa inyong gibati rong panahon sa akong pagpiya. Kung gisakitan mo, mausat ko. Tungod kaya akong kalipay nga na ako ba ninyo. Pero gipangayo sa kayon nga kinahanglang magkabuwag ta. Aron ako naging mailan kung si kinsa ko. Ug unsa kay akong gikinahanglan na. Dili na mao ang mga pangitabo. Dili na. Ngit-ngit na. Pero wa pa mabalik si Chris. Huwag ka na siya makatawag. Or pag-update na ako siyang lakaw. Lord, makaabot lang unta sila ni Angeli. Ah, Chris, kumusta na? Nakita mo? Huwag, Dax. Kung ikinahanglan nato ng report sa kapulisan, ato na mo hato, naroon na makatuog, Chris. Wanay hunong sa magkubak akong dughan. Kung ako labadunggan nga si Rodney Ray ang ibanan, okay na ako bisag sakit sa kundugan. Ha? Ako na ba sabton nga? Miangkon ka nga in love na yun ka ni Angeli, Chris? Hello? Chris? Hello? Tubag ka ko, ay! Hello, Christopher, on sa ba? Tubag ka ko, ay, kanahan! Mura ka ba dihag na bungol? Hello? Ganong ingon man siya niini. Ganong sayon ramang giganya ang paglakaw-lakaw nga sira. Wa man gitingali sayang huna-huna ang kahadlok sa mga taong dautan nga mahimo kay niya masugatan kung magpunay siyang ingon ini.
Unsa man kibuting ipasabot ni kanunan niyang pagsibat? Gigabaan man ko, pero pagkadali pasad. Pero, ang ayan ba kong pahamtangan o gaba nga, digad gihapon ko makalikay. Tuod kay okay magod ang among relasyon ni Angeli. At ang panahon na nga, may uban ko ni Naden. Tinuod ko di ay, nga sakop ni Satanas ang babae nga akong gipili karon. Ug di ako na gyud natilawan ang iyang pagkadautan. Kanindot siya kong kahimtang ni atong igo laming nga naglibin ni Angeli. Tuod kay ako nakita nga, iyang gibaslan ang kaayo nga akong gipatilaw niya. Pero ni ay mananap nga akong gipakaslan. O siya iyang kipuhan. Gipasagdan ko sa salpahis nga magilusara din sa ospital. Na-confine tungod sa kidney failure. Gusto. Ako siyang suwayan sa pagtawag. Hello? Unsa man? Pwede kang mari sa ospital? Di ko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.